Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ay, asa mo kundi diha ha? Nga ang naa ng mga dapita, mauman ang banika. O kung wala ho sa kaman, mauna tagaytay. Kung mapatighog sad ka, mauna ang dakong sapa sa kanlunas, ug dayon ang atos paingon sa kamparang. Ang tiilan sa patayng bulkan sa Mount Olympus. Mao ba di tiyatar sila? Hoy, ikaw ba? Edukada ka ba nunta, pero ignorante ka. Ay, sakita sa ni mong manulti tiya, uy. Rina, nakaila na gid biya kastabas ini akong baba. Mo pagmat ko na imo sultihan. Ay. Iyan ro gid kayo niya ang muhingan og dili maayo nga rin ako. Paitag yung batasan ining iyaan ako pirmi lang bitter, uy. Sugat pagit ka ni adto nga wag gyud ko makakita niya malipayon. Ay. Berna? Ay, hala. Si Sergio Marie. Okay na ba ni mong makigsulti-sulti mo din, he? Oh, okay. Okay naman, good. Wa naman sab ko trabahoon. Nahuman-human naman ako. Kuan ba? Kanang, ano lang kapag sir na ko, eh. Jumar rin na lang, good. Na, dili na mahimo, uy. Anak gud ka sa among agahon. Mahimurag mag-sir mo ni Papa Menard. Pero na ako, ayaw lang. Sama ko nilang nang tersila o noyponyong. Gisampit naman ko nila sa kungan. Wala, uy. Kauwaw pod. Sige na. Please. Kay di ko komportable nga doon ay usan ninyo din nga musangpit akong sir. Jumar rin na lang. Okay? Sige. Ikaw may baw. Jo Marie. Tal sila. Tanawa sila si Dong Jumare o si Inday Brina. Murag, paingon na sa panagsuod ng duha. Dili sila mahimo makasuod po niya. Tawa ka man. Kapugngan ba din mo tal sila? Ha? Sama! Si Sir Minard kani adto. Isip anak sa ato mga agawon. Nakigsuod ba siya nako nga usa lang kaulipon? Lahi ang kaniad tuog lahi usab karon. Ayaw sabog ipariha si Dong Jumare sa iyang amahan. Ako'y magbuot. Dili sila mahimo makasuod. Dili gyud punyo. Ayaw og pangamong tal sila. Kung kaniad to wa makigsuod nimo si Sir Minard. Lahi karon kana si Dong Jumare tungod kay mao may buot nga makigsuod kang Inday Brina. Hilom niya buktuta ka! Abuktot bitaw, ikaw kiang. O sa manang tuyo ni man ako tiyatar sila. Rina, paminaw ka. Dili ka mahimo makigsuod anang Jumari nga anak sa atong agaon. Tiyatar sila. Timan inang gibaon ako nimo. Timan igyud aron dili ka masakitan. Ay. Kalain ba sa daan niya, ano eh. Damang bahad ang iyang pagpaod na ako. Kalain. Inday Brina, Ay, Noy Panyong. Inday. Ayaw gyud og pamatia ang gibaod kanimo sa imong iyaan. Noy Panyong. Lain kaayo si Tia. Marag, iya man kong himuon nga sama niya. O sa kadagang guwang. Pasagdi. Ayaw siya og pamatia. Kaya nga naman dahil na siya, Noy Panyong. Nganong naingon man na siya, anak? Taas na kaayong sugilanon. O dili lang sab ko manghilabot bahin ni ana. Ngilad ba kaayo og kinaiya ka ng iyaan mo, Inday Brina?
Kining. Apoy na kayo. At taas kayo na. Ukutos kayo. Ano na kitang dapita din Kuya Trips. Kutos isa kayong isa ka pa yung ibabaw Lagi. Kay di nagyan ko kalautay kung pananglit. Musaka pa kita dong, Jomari. Wala. Medyo mag-out naman sila ang signal din yung dapita, kuya. Onya, napaman ka. Okay na. Stable lang ang signal, Kuya Trips. Onya, nalukit na ba sa Google? Google Map ang entrada niya ng gipangita ni mong Tierra del Sol? Nawa! Utsang? Nawa! Ano ba katingalahan yung kayo, kuya. Ni ana hinuntas doon? Nawa sab sa location sa Google Map ang Tierra del Sol. Kining. Basin og tungod na sa signal nga nag-off dong Jomari. Okay naman gud ang signal. Uy, mau ba? Lagi. Pero wa naging malukit ang location sa katingalahang dapit sa kasaysayan, kuya. Yay! Delikado na ito. Mauli na tangad to sa karaang bahay dong Jomari. Tala. Ayaw sa kuya. Usag ka sa kusunahan, ha? Dindi lang ka. Paabutan ako din Biyaan ko ni mo din eh. Dili ko mo sagot ng ay. Aw, ito na. Uban ako. Musaka pa jutay. Dali. Pero dong, kiki nako. Sa gigiki. Kapoy kayo ko. Arang bito bay. Unsa man ni oy? Unsa naman ni dong? Kuyaw kayo gamaganta diri daghang kanang dagko kayong bitin ba? Unsa may daganan na to ini dong? Tanang Kuya kuya. daganan. Tana. Ay pasigil reklamo dia. Nako ni mo eh. Ha? Sundan ako ha. Gikulbaan mo ko yung ikaw, oy. Bala na. Balat ko tas. Sundon ko na lang yun siya. Ay. Wa gyud gihapon Kuya Trips da. Kining. Siya ko no. Una, ang imong pakit wifi dong. Kay tikaliw ka. Nadia ang difference. Ang diferensya ba? Pero okay naman kuya. Giduwaan na kita sa mga nagpalibot ng mga tanghaga sa katingalahang dapit ha. Unsa? Unya, unsa matay ni? Hindi pa gid ta mauli ngadto sa karang bahay. Kuya Trips, dili ka ha? Unsa man? Nga kining gitumba na to karon. Mauna kini ang sikretong lutsanan paingon sa Tierra del Sol. Unsa? Hala! Ayuta! Nilihok! Nagdahulog! Kinakitaan! Linog ng Jomare! Unsa ba kayo ipasabot ini? Unsa ba ka? Mapangahason ka gyud Marie. Agresibo ra kay ka ngawa sa insaktong lugar. Nganli ko bisag unsa nang sila. Basta kay mo padayon gud ko. Kainog ni agi mo kinabuhi oy. Wa nay makapugong pa nako. Bisan pa og ang akong kamatayon. Ano gahi ka man gyud kay gnaong? Mahimong di ko nimo masabtan tungod kay di ka man namo kaliwat nang sila. Isakitan kong naminaw siyang gipanulti. Nga naman. Matod pa niya nga mahimo ko nung dili na ko siya masabtan tungod kay dili magkuno ko nila kaliwa. Nga nung gisakitan ka man. Nga mauman ka na'y tinuod. Dili ba nga dili ka manila kaliwat? Tungod kay wa ko hatagi higayon Maynard aron mahimong tapik sa ilang banay. Sila. Hangtod pa di ay karon. Gihandom paghihapon nimo kanang maoni mong mga ilusyon alang sa tong agahon. Huway kamatayon ang akong mga pangigdakay samtang buhi pa ko panyong. Nabisa mga idara nami. Pero higugmao naghihapon ko sa lalaking mo'y bugtong na kong gibahin. Sila. Andam na kong bawnon sa kong lubnganan ang paghigugma ko ni Sir Maynard. Waman gani siya mitubay kanimo kani adto sa batan noon pa ka. Karon na hinoon
nga idaran ka na og tiang pagyod. Hilom! Digkara ng kabuktutak ha! Grabe sad. Wag din siya magkontak mo ko siya. Wagid bisag kausa na lang, Darwin. Nya, sabay ko ikatabang nga kikita mga karon. Tinuod pa nga wagid mo magkontakay sa imong amigo. Wa lagi. Sugad siyang paglarga pingon sa Latira. Nya, di siya magkontak. Nagduda gid ko. Nga tingalig na siya gikabuangan nga laing babae dito sa Latia, Darwin. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!